Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Welcome to Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Basta drama, jokes, kantahan, hugot, kan iban pa. Nice Yaga Channel. Like, share, and subscribe. Nice Yaga Channel. Oops! Kalintian ay sa makadali ang inyong problema. Maglingaw-lingaw na, kumutyari na ang Nice Yaga Joke Time. Nice Yaga Joke Time na. Oy, ano? Nga daw may ginatagwol ang ido ko sa guwahaw? Sino ba lang ginatagwol sila man? Ay, duwa na gid silang nagatagwol? Basi may bisita ako? Kantuan ko na lang gani. Abrihan ko ng portahan. Manuktok gina siya mo. Siling ko na gani eh. Ay, abrihan ko na lang gani. Kay laban-laban, manuktok ginaliwat. Siling ko gidaw. Ara. Sino ba lang? Uy. Marisol? Ikaw? Ay, katingala ko man nga. Grabing taghol sang ido ko sa guwa. Kay gali, ang itsura mo gali nga daw hindi mo puslan ang nakita, ya? Nagasubra ka na. Hala? Nga daw kalain sa panulok ni Marisol sa akon, ha? Daw kauno niya ko, ho? Uy, Marisol, anong sala ko sa imo man? Daw wala ta pa man ka machismis? Ano wala, ha? Mabalibad ka pa? Ginchismis mo na ako. Ano? Kagano naman ang ginchismis ko parte sa imo? Nga nagambal ka nga. Ang itsura ko daw amo. Ano? Si San Oman? Sang nagligag nga daw. May nagpanugid sa akon na naghambal ka. Ngang itsura ko daw amo. Why kuya nagsiling? Ngang itsura mo daw amo. Ang siling kuya, ang itsura sang amo, daw ikaw. Ay gani, abi ko lain na. Ala, manangkat. Oy, Noy, ari ka? Oo, naglagaw-lagaw ko di sa imo Oo, manangkat? Grabe no, kadasig lang sang panahon. Oo no. Dali na lang abri klase. Kagambal ni ma'am, ma-face to face na kami kuno. Ati maayo eh. Maayo gede. Nyahaw. Kay makita ko naman ang crush ko. Ay, baw. Ikaw nga bata ka ha. Kabata pa gani sa imo, amo na nang ginapaminsar mo. Amo ginayanang. Ang paminsaron mo ya, makatapos ka, makaobra, kag matuman mo ang imo mga handom. Oo eh. Kabalo ka na magkanta sang ABC? Oo eh. Abi, sample be? Mate Ayos kantahi ko be? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, elementary. Patawa ka gibalanoy mo. Sala man tong imo kanta. Natural lang na yan ang magsala kita. Hindi ginay malikawan na magsala ka. Iban gani, nagasala sa tao nga higugmao nila. Ayabaw. Ikaw balanoy, kabata pa gani sa imo, puro ka nahugot sang paghigugma. Amo ginayan nang ya. Ala, may salakyan o paigad nang. Okay Dapat noy, focus ka gid sa imo pag-eskwela para kung mag-exam, makapasar ka. Oo na nga. Pero spell exam benang. Exam? O spell be E-A-M. Ala, exam. E-A-M? Oo. Tede niyang X. Ayun na.
Sumama na sa iba. Guguluhin ko pa ba? Si Manang ay nagahugot man, oh. Joke lang na yan, oy. Kanami, bala sa imo magkadlaw ng... Ha? Nyahaw? Kay doon nagakyot ka, nagid kang nagagwapa. Ito, Od. Salamat. Pamawi ko bala nang. Dugay lang ko mga mix Dari lang kuha na yun Ambalang sa amin karon kay Maya, hampang sa. Adiyo, ambala lang kami. Wala problema, ako pa. Ano ba lang natabo sa ako man? Di ko dyan, oy, ganun ko pa nasubok ka daw. Bayi lang ko di bala. Okay Ito ginapangita ko. Ang pag-atipan ni Rose. Kaga. Dogi na imagine ko nga. Ari lang siya dari sa tupad ko. Daw ka. Ako pa. Junroy, dali sa tupad ko. Nahaw. Trapuan ka ng balas mo. Mayo lang yung may nagapalanggan, ho. Magit, kami nagatrapo sa balas. Tanya, kuman ba? Alam mo man ka mo mga chicks. Ay, nano man. Ang matuodo, landawan ninyo. Kaya ginutulog na kamo sa mga babae dari. Labi na gud ako. Abaw, pilingon ka. Ew, pilingon. Okay, Kabaluman ko nga damo sang naluyag si mo tungod kasagad si mo magbasket. Pero salamat kay ako gidagin pili mo. Oo, kay bisan daw hubog lang yung tingog mo. Langga pa kaya. Kaya ba? Ikaw Sige na. Kaya mabalik na ako dito sa tunga. Masugod na dugay-dugay ang hampang namo, no? Hampang ka. Kaya sa pila kadlaw, mangin MVP ako. MVP? Ikaw? Oo. MVP? Manog bit pitchel? Ay, pero subong, ako na lang nag-isahanon diri. Ay, ano ba lang natabo man? Nga ginahandura ko pang amon nagligad. Wala na kami. Tapos na ang tanan sa amon. Iba noon, iba na ngayon. Ay, ba? Ay. Oy, Panso, anong natabo si mo? Nga, aga kapag yan nagapanampuay. Ano? Oo, balanon kagit. Balanon nga? Balanon kagit niya wala kwarta. Oh. Ay, kabalo ka, Josie. Wala pa wipe man kunin mo, ginsuwiran. Ay, nako. Nagalibog ang ulo ko. Ano naman napaligban mo? Ang mga tao, dawala lang sa ila. Pero nagapabatyag na. Gapabatyag ang? Ang mga kalamidad, kag mga balatian nga nag-aabot subong sa aton. Ay, oo no? Do hindi na gidya maintindihan ang lakat sang kalibutan. Oo, matod. Oo na nga daan. Ang ginahipos-hipusan lang nga climate change. Pero, kadako na sang epekto sa aton. Kag hindi lang ina, hasta subong, ara pa ang COVID-19 nga nagapabatsyag sa aton. Hindi lang kita magdula sa paglaom. Oo, magpakabakod lang kita. Amo matuod. Hay, ambot Pancho. Kung mabalik pa ni sa insakto ang kalibutan. Jose, wala kita makahibalo kung diin lang kita kutob. Wala kita kahibalo kung anong madangta naton diri sa kalibutan. Ang importante lang, ano? Ang aton pagtuo, pagsalig, kag pagpalapit sa iya. Amo matuod, no?
Sa panahon ngayon kinahanglan na naton magpalapit sa Ginoo. Hindi na kita magpangduha-duha pa. Amo gid na ang nagakadapat, Panso. Parang abisan anong matabo diri sa aton sa kalibutan. Diin man kita makalabot o lolopod kita. Amo gid. Ano abi ang tao? Makadumdum lang mga muyo kung may problema. Makadumdum lang mga muyo kung may balatian. Amo man gid niya, Panso. Daw ikaw man blaw. Oo, akoon ko na. Amo man ako sinasang una. Makadumdum lang kung may problema. Kag may ginabatyag sa lawas. Pero subong, Ano? nagbago na ako. Habao, amo gid ang gusto ko sa imo, Panso. Nagbago na ako tungod malapit na lang ang katapusan. Ay, daw 15 pa lang man ta subong. Ahay. Uy, ala. Lolo Ilyong, ari ka diyaw. Mas kubado. Naga-propaminsar lang ko sa mga nakaligad. Uy, ngahaw. Kabalo ka naman. August 3 na. August 3? O ti ano kun... Uy, hala. Birthday mo kali Lolo Ilyong, no? Oo. Birthday ko subong. O ti, malipayon ka man? Kung malipayon ka, malipayon naman ako sina. Ay! Pila ng edad mo subong Lolo Ilyong? Ako? Oo. 26? Aha. T6? Ano 26? 36? 46? Pati joke lang na. Ang ako niya edad subong, 76, manog 75. Aha. I-celebrar tang birthday mo Lolo Ilyong Sige lang Nasubuan ko abe. Ngahaw? Kasubo gali kung wala ka partner sa kabuhi, no? Nga man? Kung wala ka gali siyang nobya kag birthday mo. Ano? Why gid siya may nagakis sa imo? Ate ako makis mo Wait. Ay, ambot sa imo mas kubado. Sige lang Sa pila kadlaw ba si makahingagaw kag makanubyaman ko? Pero umayaw mong himuon Lolo Ilyong. Ano? Silibrahon ti ang birthday mo. Paano? Libre kami. Ate, sige Maburger ta? Apaw, amo niyang pinakanami. Maburger ta? Ilista lang to kay Permiloy. Damo ka ganyan na balaan Lolo Ilyong, no? Ay, hindi man mas kubado Ay, nako. Uy, hala. Di naman. Ay, hala. May nagatawag sa akon. Uy. Danay ka. Kay sabton ko anay ng akon iPhone. Hala. Hello. Parberto, ikaw ne? Ay, Padre Ilyong. Ay, sus, kamusta ka na? Ay, okay, gid ko. Kay nabatian ko ng gwapo mga tingog sa kalawin sang panahon. Adugay na inborn na. Inborn mo na ginaya. Kamusta ka din ka nasubong bahin sa kalibutan? O bago ka lang kapakita, ha? Speaking of kalibutan, ari ko subong sa sagay baluka nagapatubo sa sisi. Susado. Patubo, gid sang sisi? Amo na lang paborito ko. Tig silisi subong. Halin sa una para yung amo ka manggiapo, no? Ay, abi mo bala Pariberto. Nagasala ko bala Pariberto kami dalaga nga naglabay. Pati nga lang mo doon lipatan ko pa. Dalaga? Oo. Basta dalaga, gakabugto ng paha ko bla. Ikaw gidya galing halin sa una sa subong mahiligon gihapon, no? Pahala na ang hilig, way na. Tumbalay na yan, ano? Ay, nagita. Nadamdaman ko sa una para yung may sugid ko kasi mo. Uy, ano na, Pariberto?
dihagad kong apo ko nga malagaw kami sa beer house. Ay, ba dumayo na haw. Titi, anong natabo? Sinagwa kami nga duwa babae, bla. Ha? Oo, pero before kami magsulod sa kwarto, nagkondisyon kami siyang apo ko. Uy, anong kondisyon yung aduwa? Siling ko siya bilang lolo mo, kinahanglan ako mauna kung pila gani akong makuha, tupungan mo. Ay, aba, kurte na ability ba? 50, sus 50 to, tinagkarakas ako eh. Uy. Wow, singgit siya. Nag-una sa singgit eh. Barok ang mga hobinis, una na yan. Agresibo na. Oo, aggressive na po. Nagsinggit siya. Ano ko no? Silinya, isa. Sabat ko, pilo. Ay, grabe. Oo. Was naman siya. Iti imako mo nga pilo. Singgit naman sa tatlo. Singgit man ko pilo naman. Was yapon. Pagwasang apo ko pare ilyong. Sabi mo nanot mo. Gakalamang ang apo ko. Uy, hagad. Hindi magwanta kay mapabugal man siya sa imo mo. Kaya niya. Oo. Ti karon, tinamangkot sa sagon. Luan ng resistensya mo nga akon kaanom na ikaw dubli daw pilo. Sabi mo no sabat ko. Ano? Anom nga bisan isa wala ganit kapilo. Pwerte nga ability mo pare Berto, no? Kapilo. About nangadji kami sa patay bla. Te. Sige balo ka, ang tanan nga racket, ginasudlan ko. Siyempre nagapangita kwarta para may pagkaon sa duwa nga daan guro kusina mo. Bay, na lang na pala. Sariling business. Oo. Wow. Nagtuon ko pa nga dis patay kabudlay librelyong. Di na may libro na sila eh. Oo, may tono galing pangadji. Yara na. Karon, excited ko kay Van bago mo. Bago nating pangadji. Di na ako man tong apo ko. Wow. Uy. Di na nga muyo na ko, sling ko. Kaloy ang kalag ni nalipat ko sinungalan. Uy, anong ginimo mo? Pinamangkot ko apo ko. Sling ko to, sino ganing ngalan siyang napatay? Kita mo lang di, kaya ibang kapanahor, bala? Siling siyang apo ko. Niya ang botlo, pero may picture man na siya nga gabit-bit masinggad. Siguro masingganer na siyang sundalo. Masisundalo? Siguro. Siling ko, kaya hindi matakabalos ngalan, ihambatan na lang ang masingganer sa sundalo. Siling ko, di kabalo ka magsabat to? Siling niya, kabalo ko magsabat. Tumati man siya sa imo. Nangamuyo na ko, parilyo. Te, anong imo ko namuyo? Karoy, ang kalag siyang masingganer sa sundalo. Sabat siya rin siyang apo ko. Pwerte nga ability. Grabe, galing kasaysayan mo pare Berto, no? Pwerte nga singganan ta ka nga. Ay, ambot ka budlay. Pero sa tutuon lang, mayo ikatawag ka sa akon. Oo. Lawig man nga wala kita makakita na. Ayaw mo na gano'n siling ko. Pamatian ko blang tingog ni Pariberto. Kaya doon nahidlaw na ko siya. Nagligad bla Pariberto. Si Marie Karing bla. Atong ex ko nga ginagaw mo. Nagligad nga dlaw. Nagkatanay kami. Siling niya do. Wala na kuya kay Berto Lain na subong bana ko. Ito ay kadamo yung bana ko. Kabalo ka si Karing iya. Ginatanaw yan ng iya karir. Amo na nga naghalin sa sakon. Suya, magani ko na kay pare Meloy. Uy, naman. Tanis ba siyang kakotla pa kanto? Isubong mo siya nakamol sa pensyon ni Basyang.
Bayara Ganun mo, gali no. Ato-dato lang ha. Oo. Ato-dato. Wala man siya Pare mo, gapamuti. si pare mo Miloy, daway buot. Nga man, nagkambal ko ay buot. Ngaban. Hasta sumong isa ko ba mong libre kay Basyan? Si Basyan ka pang libre siya. Ay, oo. Ang isa naman to kamigo nga si Paripuloy. Do plano ya pa ya. Agawon ko nung si Basyang. Bisan kasado na sila ni Miloy. Otro mo na. Si pare mo Puloy. Oo. Amo na ganing sa una, pare ilog. Ikaw lang gid ang suod ko kag karnal nga abiyan. Oo. Balokay na si pare mo Puloy. Makadtulan na labi na kung may punsyon. Oo, pero batian ko to sa nagligad. Batian ko gitsili niya. O Chico. Sino si Chico man? Hapunisa na. Man, siya na nag-usos yung laptop la. Uy, Ang laptop? cellphone. Oo, laptop Ano ng cellphone. Ano nang busili mo sa laptop sa cellphone? Basta may punsyon, bit-bit na siya ka-cellphone laptop mo. O ba? Oo. Balokan ng laptop. Anong laptop? Lapad din sa perwet. ang cellphone ka bloka ko na no? Ano na yung cellphone? Cellphone wala sa lupin punon. Amo ng karakter ni pare mo Puloy. Oo. Amo na nga mga abilidad nila yung ado kabudlay sundo no. Hindi ta niya masunod Perberto no. Si labay man natin si Mascubado bla. Oo. Hindi ka mnogid siya. Oo, total ay man sa kabalo kay kita mo lang kay istorya. Ano na tingog yan na pasmo? Do bati ko kuno siyang una. Nagkaon naman na siya kuno siyang iskinde. Tapos nagamuna na kunong tingog ya. Nanong iskinde man. Ano naton ka kitkit sang hilaw guro nga kwan. Ya, hilaw nga bayaran. Hindi habi man loto na ni Chico kita na to. Hindi upload na. O porti ka upload. Ati ako na gurong nagpalain siya. Sila nga Bisakon, sila nga Lolo Berto, kauyon ka ni Santol pa imo nga Chico.